pero di na importante guys. Ang importante ma-share na ko sa inyo kung unsay sulod sa kong bag kung mag-day off ko. Karon guys, pakita na ko sa inyo kung bag. Charan! Muna akong balis. Gamay kayo. Ano ni siya? H&M ni siya nga bag. Dugay na ni isa na nako ni katuing ginamit-gamit. Ato na ning buki-kion kung unsay sulod. Ari! Ang unang sulod guys is kani tissue. Dili mo sila mahilig og panyo diri, kani man ilaha disposable kay gumagamit ila may raso. Kani na jud siya akong ginagamit. Ang sunod is shades. Kay summer na, kay init na, kailangan na nako og shades. Labi na kay dako kay kog mata. Mo na siya. Ang sunod is power bank. Importante gihapon. Kay kung malubat kong cellphone, kay sige ra kog video. Dali ako maka-charge, so diba? Ang sunod is kini, sa amin lang ang importante ani sa kuha guys. Dili na ko ginagamit ang unod kay Johnson akong ginabutang, o diba? Kanang sakit na tugod nga nanay. Kanina napalit gani ta pero dungagan pa jud Johnson. Sakit jud nato na. Tadaan! Tapos ang sunod is gamay stick guys. Gamay lang siya, cute. Paborito kay nako ni nga lipstick. Pero na usa man. Diba? Kaya siya guys, mo na akong gigamit diri og gi-blushon. O diba? Pwede na siya 2 in 1. Di na ko magdadalat blushon. Ang sunod is tambal sa kabuhi guys. Pait ng idaran na taoy. Oh, maray. White flower. Dili ko mawalaan ani kay para sa karon idaran. Idaran ako. Kailangan ako ingon ani. Tapos ang sunod. Susi sa among balay diri. Ang susi guys, dili ni pwede mawala kay kung mawala ni di ko kasunod diri sa among balay kay akong amo na sa China permitted. Munang careful dito ko ani. Tapos ang sunod is ID na ko. Kung ID saka octopus. Importante jud ang kung ID kung maglag mi diri kay means usahay man gud ang mga pulis mangita og ID. Kung wala kay ID dakpon ta. Tapos sunod is tambal guys. Tambal sa allergy, tambal sa sakit sa ulo. Nako ano permanente sa kong bag. Sunod is akong pang day off nga ang pinaka-last is coins, sinsilyo. O wala na. Moto ang sulod sa kong mahiwagang bag. O diba? Di ba ko komportable yung dako nga bagay. Singon ani ra jud ang kukuha na ko. Nakita to ninyo ako ang ukay-ukay haul. O moto siya ingon ato ra nga mga bag. Ako ang ginagamit. Mga ingon ani lang guys nga bag. O daghang salamat. Yehey! Daghang salamat guys sa inyong pag-support at i-shoutout na ko ako ang classmate nga nasa Australia. Hi Shay Campos! Salamat sa inyong pagtanaw sa kong lingaw-lingaw nga video. O salamat sa support sa pag-likes. O daghang salamat. O salamat sa nag-subscribe, nag-comment, o nag-like sa ko. Daghang kayong salamat. O wala to guys.